Daya ron boss oy. Pak. Sama po trip ta? Gabi po kayo, magsige naman lang kagpalibre. Sa una, sige lang palibre. Karon food sa lapon. Gabi ka balong watay kuan ron. Tay kwarta ron, gawa ko withdraw. Bitaw Jules, grabe po guys, sige na magpalibre sa mo noon. Sabi na itong busing, mingaw kaya itong busing ron, gawa pa na siluhan, pa na withdraw ni kwarta. Sige na boss. Dami kay pabugnaw ron ba? At klaber ko na boss, wala naman ay kwarta na, sige na magpalibre na sa tuwa. Saman, Salamat ka, kaya napa ko ibilin kwarta kamay dire. Pak. sakto boss, may kananan nito ba, sunahan. May mga milk tea, ugunsa-gunsa, sa lamit itong mga food trip dito. Mga milk tea, mga snack do. Oh, Basta to boss. Cuman, tara. Asa ba napit doy? ito sa Proc 6 boss, sa New Katipunan, Orange Bowl Cafe. Dalayon. Dalayon? Oh, na tong dalayon nga nagdaga kong sihal. Dili boss. Ayun na mao. Dahil pa ato, karong sinili nga dalayon ba? Tingnan yung pamilya o ganang mga amigo niyo, mga kailan niyo nga. Tunga na to na siya kay maayo na siya katao. Sige boss, sige boss, sige boss. Nagkana sila tabangan dire kay taga diri ra po na sa Katipunan ba? On, Katipunan, gyapon to boss, Proc 6. Kung Proc 6 pero kana sila dalayon nga rin eh. Maayo na siya katao na katabangan. Ito lang butuan boss. Pero karon kay si Jules kay namaraig magkaon eh. Dali, gutom po diba? Nya, tara. Tara, gutom po ba? Lami mga pagkaon dito. Labi man daw. Tara. Tara. Bantay pa di ka Kay makakuha kaon na ba? to na. Ikaw na yung boss. Tara. Meanwhile, Sabi. Pat, ganyan tag binaktas ba nga wala o malagi. Asa na dapit day? May palagi ni sakiran talayo malagay ni. Dali. Ay dapit day. Oh, kita boss, tara boss. Orange bowl, kape. Doon na kayo ta boss. Bili Ano na day ni? Ano ni? Putik na naman ito di ay. Sige, Tara. Tara. Pagkaon na ni. Oh, diri day. Oh, mga ni boss. Dito area din nila dito. Pak. Pagigig view kay boss. Mga gitudlo os mo ba? Tara. Tara. Hi sir, good morning. Welcome to Orange Bowl Cafe sir. Sulod lang mo sir. Ay. Diretso ra may dira sir. Oh, diretso lang mo sir. Namin malami sa itong bungkuranan sir. Pwede rin maging concert niya. Wala pa lang yung waiter sir. Anay waiter. So pagpabot mi dito mo, na mo do lang waiter. Yes sir. Sige. Tara. Diri dapsi mo agi. Ha man bangko ay diha. Intro, bagko, dito taling kita. Ha, diha tara. Relax ka. Okay kay Dria boss no. Sir, darangin no sir. Pili lang nila sir. Kung sir. Mo ni? Sige. Mo ni? Di, diri na may pili. Sige sir. Unsa ka nang kuha niyo diri sir? Kanang reseller niyo. Milk tea sir. Milk tea? Milk tea na tong order niyo no? Pak. Ikaw bala boss. Itkos mo ko, mo ko bidro lagi. Ikaw bala boss. So, kaya na libre naman ka, kay kawer ka diha. Ilaw. Milk tea ako ah. Milk ko ah. Milk tea na po ninyo ah. Milk tea lang mga sir. Okay na to sir. Reseller magayon ng milk tea. Oo sir. Sige. Lah. Mingawan na ng iriyaha dire oy. Sa semana ra man ko na nawala dire na mingaw naman kayo. Asak ang mga kauban ako ha. Gabi tawagin sa danaw sila be. Nga sila. Baya mo bay. Ha? Orange Bowl Cafe? Puti kamay, wala mo nagkasabay. Asa na dapit? Sa tres? Putik, sige mga to ka da. To ka da ron. So, tawag doy. Mande, mapas na siya dire. Mapas dre, papasa na lang. Ha, mura pag ikaw mo gasto. Gali. Ikaw, di bahala na boss. Asa naman di sa dapit doy? Tulong lagi siya dire.
Papadulong na, day. Pabutol na to sa dire. Dulong naman eh. May pa. Kuya ay. Di na kayo kunaptan ba? Asa man itong giningon na lang orange ball? Biscuit na, may day rin. Orange ball, may day na. Kasi? Gwapo man din orange ball dire oh. Be? Ay, kagwang oh, putik. Ay, ati asa mga kagwang may wala man na ningingon na mga tumadire. Mukha mo raman. Nahin po, kagdahon ka na mo. Nga, gilibre na po ming bus. Timing kayo mga putre ba? Lingkod sa lingkod. Lingkod sa riyo. Naibang ko na lingkod. Sige bay, lingkod sa ko bay. Kapi na bitawig dagan ganina ba? Sige. So dia, pakay ka. Dry yung order, sir. Tulo, ramili ka ninyong gi-order bay. Nangapat man ta dire ah. Tulor, may gording bossing. Padungagi na laki busing oh. Boss, dungay isa boss. Maglaway mo kung tanaw sa inyo boss. Luya, panimog na ako eh. Ano boss? Sir, duwagi na lang isa sir. Kay, para sa mga amigo ba, buong abot. Ah, sige, sir. Isa lang. Lumiya sa Julin, oy. Sir. Yan, oy. Da? Ang tamis. Iya, uy. Lepes kayo, no? Dami kay boss. Asan dong order? Dugay mo lagi to. Sunod, maka-withdraw ko sunod ba eh. Balik na diri sunod. Iba na po ninyo sunod. Vamos ra. Kung di ka mo lakaw, hindi kayo kaglakaw, magbigay niyo ka. Oy, nanag yun. Makatilaw na jud ko ani. Sir, Tilaw na jud ko ra bay. Di ko gusto mag. Pag orang abot ba na, taon na yan. Grabe ba tayo? Ay, sa pagko. Thank you boss. A few moments later. Suga na ako oy. Nya kay, urot naman. Pasit ah. Si pasita kay muli na pud kuran. Sabay ka sa mo ah. Oh, sabi ko. Jules, ikaw na bayad sa kani Jules kay katunggatan ko kwarta si mo ah. Oh, sige, boss. Ako'y bahala na eh. Yung sobra mo na yung kwarta, boss. Sobra bitaw ng kwarta. Ay lang kuha sukli. Dito na sila. Sa gawas na paabot si mo ah. Ikaw rin bayad diri. Oh, ako'y bahala na, boss. Sige. Ah, sige, boss. Pagdali ah. Ah, masunod ra ka. Tara, basta paabot. Dito ta paabot ah. Tara. Sir, kato bitang sukli sa akong ibayad, sir. Ako na lang itong i-order of milk tea, sir, be. Lami, magagyan yung milk tea, good, sir. Di ba ana yung busing, keep the change na lang daw? Sige na, good, sir. Lami ganyan yung milk tea, sir, ba? Ah sige. Kuha na ka. Pabutan dia. Meanwhile. Sir, dara yung order, sir. Salamat kayo, sir. Bakit agad labos no? Ito ako, libasin. Ako nabusin diri ah. Magaling kang kupal ka. Doy, dugay lagi si Jules. Tara dito daw. Sige, boss. Suyop mong kagwang ba yo? Abi bagor kay kasuyop gid suyop na pod. Boss, Saman, isip-sip pag milti ay. putek te kon kaon baka mau. Biyahe na ni tara. Intag patukan sa gotong kagwang. Malumos ang tato eh. Matulon tang yung stroke. Tagani. Tara. Ta.